Karon, magdungan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, uban sa sermon niya giuluhan, ang himaya sa gingharian sa langit. Adunay mga miyembro, nga bisan gamay lang ang ilang pagtuo sa sinugdanan, nakaamgo og nagsugod sa pagbuhat sa mga pagtulunan sa Dios ug sa Biblia, uban ang dakong pagtuo. Sa laing bahin, aduna usab mga miyembro nga nakasabot niini nga mga pagtulunan, apan naglisod sa pagbuhat niini. Daghan ko'y nakita nga mga tao nga human sa matinud-anon nga paglakaw sulod sa usa ka panahon, nagsugod sa pagkahuyang. Ilang gipasagdan ang pag-anhi sa simbahan ug nisunod sa mga pamaagi sa kalibutan. Busa, unsa ang hinungdan niya sa pipila ka miyembro, ang pagtuo mas nagdilab matag adlaw, samtang sa uban dili man. Usa ka adlaw ni ana migahin ako og panahon sa pagpamalandong niini nga pangutana. Unya misantop sa akong hunahuna. Kini tungod kay wala gayud sila tinud-anay nga nakasabot sa gingharian sa Dios. Kung dili kita makasabot sa gingharian sa Dios, dili kita makabaton og paglaom alang ni ana nga gingharian, ni makadanggo kita niini. Kanunay kitang masayop sa pagsabot nga ang mga butang niining kalibutana, katong atong maila pinaagi sa atong lima ka sentido, mao na ang tanan. Kasagaran sa wala nato mamguhi, atong gibuhat ang mga pamaagi sa pagkinabuhi nga gisunod sa mga tawo niining kalibutana, nga maghunahuna, tingali mao kini ang paagi nga angay sa akong kinabuhi. Dili ba mao kini ang kasagarang mahitabo? Kung kita mahulog bisan gamay o motipas gikan niya ana nga sumbanan, magsugod kita sa papangutana, sayop ba ang akong pagkinabuhi? Dili ba angay kung buhaton kini og kana aron maandam ang akong kaugmaon sama sa uban? Niini paagiha, mapuno gayud kita sa daghang kalibutan mga hunahuna. Nakakita ako og daghang miyembro nga nasayop sa pagsabot, nga naghunahuna nga ang dili pagkinabuhi sumala ni ana nga mga sumbanan. Nagpasabot nga sayop ang ilang kinabuhi. O gitanaw ang pagkasinsero mapahinunguro niya pagtuo, nga daw usa ka sayop. Mga igsuon, kung ang pastor mo suti og usa ka butang alang sa buluhaton sa gingharian sa langit, tingali maghunahuna kamo, tingali andam siya nga ihatag ang tanan. Kung dawaton niyo kini sa level lamang sa pangisip, dili kini mulong tadugdugay, sama sa balay diha sa ibabaw sa balas. Sa matag higayon nga magatubang kamo kalisdanan o pagsupak ni Satanas, dali ra kamong mangurog ug mahugno. Kinahanglan niya maila nato kung kinsa kita. Bisan kung dili nato hingpit nga masukod ang kalibutan nga giandam sa Dios, kinahanglan niya labing minos ato kining masabtan. Sigurado ako nga nasultihan ko na kamo kaniadto mahitungod sa universo nga gibuhat sa Dios. Bisan unsaon ako pagsulti kaninyo, dili ninyo kini mahuna-huna, dili ba? Tungod kay wala pa ninyo kini makita, dili ninyo kini masabtan. Gani wala pa nato masusi sa hingpit ang gilayon nga 20,000 ka kilometro gikan sa usa ka parte sa kalibutan ngadto sa pikas. Busa tungod sa kawalay alamag niining mga kamatuoran, ang mga tawo magdahom lang. Siguradong lapad ang kalibutan. Apan sa pagkatinuod, mga igsuon, bisan kun inyong maangkon og matagamtam ang tanang himaya niini, wala gayud kini bili. Nganong walay bili kini? Tungod kay kung tan-awon ninyo ang tanang adlaw-adlaw nga kalihukan dinhi sa kalibutan, gikan sa panglantaw sa universo, makita ninyo kung unsa kini kawalay hinungdan. Mao nga kadtong nakasabot niini sa husto, kanunay nga mobati og kahawang sa kinabuhi dinhi niining kalibutana. Busa sa Ecclesiastes chapter 1 verse 2, naisulat, kawang og walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Bisan tuod gibuhat ni Solomon ang tanan nga mahimo sa usa ka tawo. Wala gayud siya nakaplagan nga tinuod nga makatagbo sa iyang kasing-kasing o makapuno niini sa hingpit nga kalipay. Busa karon atong pamalandungan ang langit ubos sa sermon nga ang himaya sa gingharian sa langit. Kung ang usa ka tawo walay pagtuo o pagsabot mahitungod sa langit, unya sa matag higayon nga adunay motintal, mudani, umulimbong kaniya pinaagi sa kalibutanon nga mga butang, iyang isalikway ang mga butang sa langit. Mga igsuon, kinahanglan natong maamguhan kung unsa kagamay kining kalibutan nga atong gipuy-an. Usa ka mikroskopiko nga dapit, mas gamay pagani sa tumoy sa dagom. Ang kalibutan nga atong adtuan, ang giandam sa Dios aron kita maghari. Dili usa ka kalibutan nga sama niining kalibutana. Sadyang nasud-ong ni Apostol Pablo ang himaya sa katulong langit, unsa may nahitabo sa mga butang dinhi sa kalibutan. Giisip niya kining tanan nga sama sa basura o naghunahuna
Nagpabilin di ay ako nga nagkupot ni ini mga butanga sa tibuok panahon. Giula na ako ang tanan na akong kusog, panahon o kadasig alag ni ining mga butanga. Kini walay bili gayon. Aron mapukaw ang uban ni ini nga kamatuuran, si Apostol Pablo nagsangya uban ang hilabihan niya kadasig. Gibuhat niya kini tungod kay nakapasubo kaayo alang kaniya nga ang mga tao wala masayod ni ini nga kamatuuran. Busa atong pamalandungan kini karon. Nahinumdum ba kamo sa akong gisulti kaninyo kaniadto mahitungod sa diametro sa kalibutan? Ang diametro niini mga 12,700 km. Kung mobiyahe ka ni ana sakay sa auto nga nagdagan og 1,000 km per hour, malatas nimo kini sulod lang sa 12 ka oras gikan sa usa ka tumoy ngadto sa pikas. Dili ba ka nahilabihan kagamay? Ang kalibutan dili gayud usa ka halangdon nga dapit. Apan samtang nagpuyo niining kalibutan na, mangutana kita sa atong kaugalingon. Unsang labing dako nga butang dinhi niining kalibutan na? Unsa ang gahom dinhi niining kalibutan na? Unsa man ang mga kabtangan dinhi niining kalibutan na? Kanunay kita mo sisaon bahin niining mga butanga, naning kamot nga makakuha og dugang. Mga igsuon, kung makasulod na kamo sa gingharian sa langit, kining yutan-on nga mga tinguha daw katawanan na lang. Kung magdula og balay-balay ang mga bata, dili ba sila moangkon gayud sa ilang dulaan nga mga kaldero, kutsara, og chopstick? Kung usa sa ilang mga kadula moabot og mosulay sa pagkuha og usa nga moingon, hatagi ko usa lang, magsugod dayon ang kasamok. Kini tungod kay alang ni anang bataa mas pililhon pa kini kaysa bahandi. Apan gikan sa pananaw sa usa ka hamtong, unsa man kini? Mga butang lamang kini nga walay bili. Kung ang usa ka higala mangayo og usa ka dulaan, bisan pa og daghan ang gipanag-iya sa bata, dili gayud niya kini buhian. Sa samang paagi, tungod kay ang atong mga hunahuna na tanggong niining gamay nga luna nga gitawag og kalibutan, dili nato makita ang lapad nga kalibutan nga gibukad sa Dios sa atong atubangan. Busa, bisan kun ang Dios moingon, dadon ko kamo niining lapad nga kalibutan, ug himuon ko kamong tanan nga hari. Kanunay kitang mapakya sa pagsabot sa kahulugan niini. Tungod niini, dili kalikayan nga mapasagdan nato ang saad sa pulong sa Dios. Kung makaluwas ka og usa ka kalag, ang imong himaya mo danag sama sa mga bituon sa langit hangtod sa kahangturan. Bisan unsa pa kasinsiro ang pagpasabot sa Dios niini mga butanga, ang mga tao dinhi sa yuta nag-isip lamang ni iniisip usa lamang ka bersikulo sa Biblia. Dili nila kini masabtan. Busa anaa sila sa usa ka masulubon nga dalan sa pagtuo, nga dili makapamalandong sa pangutana, unsa may mahitabo kung mapakyas ako sa pagsulod sa gingharian sa langit. Sa katapusan, wala sila'y maandam o mabuhat. Hangtod niya ang Dios samahan mo anhin niining kalibutan na aron sa paghukom. Bisan og ipakita sa Biblia kung unsa gayud ang iyang buhaton ni nag-abot niya, naguna-una sila, usa lang kini ka sitwasyon sa Biblia, lahira kini sa akong realidad. Kini tungod kay wala sila masayod mahitungod sa gingharian sa langit. Tungod kay wala sila masayod sa mga butang sa gingharian sa Dios, ang ilang gipunting nagpabilin lamang dinhi sa kalibutan. Kung unsaon nga respetuhon sa uban, maglingaw-lingaw og labaw pa kay sa uban, ug magkinabuhi nga mas magarbuhon sa mas dako nga balay kaysa uban. Kinahanglan natong ipunting ang atong unahuna sa langit. Sa Colossians chapter 3 nahisulat, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguha ang mga butang nga tuwa sa langit. Kung maghuna-una kita sa mga butang nga langit nun, angay kitang malipay sa hilabihan. Apan mga igsuon, tinuod ba nga nalipay gayud kamo nga anaa kaninyo kini nga kamatuoran? Ang uban hilabihan ka malipayon. Ang uban dili kaayo. Ang uban dagaang lang. Ug ang uban wala lang magpakabana. Tungod ba kay naguna-una kamo nga kini kamatuoran mas maayo lang og jutay kaysa mga doktrina sa ubang simbahan? Kitang tanan mo biya raman gyud ni ining kalibutan na sa umaabot nga adlaw. Busa kun mosimba lang ko nga walay pagpakabana, mahan ay ra kini sa katapusan. Mga igsuon, kung inyong duolon ang inyong pagtuo uban ni anang matanga sa hanap nga panghuna-huna, dili kalikayan nga kamo mag-atubang og usa ka gutlo sa makuyaw nga krisis. Aton tanawon ang giingon sa Matthew chapter 25 verse 23. Mingon ang iyang agalon, maayo, buotan ka og matinumanon nga sulugoon,
Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi ug mingon, Sir, nasayod ako nga strikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipo sa wala mo ipugas. Nadlok ako busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ani ang imong salapi. Mingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man i-deposito sa bangko ang akong salapi? Aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Ug mingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuha kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Apan ang wala gayo iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas diya sa kangitngit, didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ngano nang hilak nagkagot sila sa ilang mga ngipon? Sila nang hilak kung nagkagot sa ilang mga ngipon tungod kay wala sila maapil sa himaya sa gingharian sa langit. Dili nato bugos masabtan ang pagkadako sa himaya sa gingharian sa langit. Kay giingon niya kini usa ka butang nga dili gani nato matugkad sa atong hunahuna. Ang diametro sa kalibutan giingon niya giban-abana nga 12,700 ka kilometro. Ang diametro sa adlaw sa laing bahin giingon niya mga 1,400,000 ka kilometro. Kung ang adlaw 100 meter pa, ang kalibutan wala pa'y 1 meter, dili ba? Ingon niya anak kagamay ang atong kalibutan. Dili lang kana. Ang mga bituon sama sa Deneb ug VY Canis Majoris adunay gidakon nga dili gani ikatandi sa kalibutan. Ang kalibutan dili gani sama kadako sa usa ka tipik sa abog. Sa ingon kalapad nga universo, adunay dili gayud mahuna-huna nga gidaghanon sa mga bituon ug mga panon sa mga galaksiya. Ginaingon nga bisan pa kon ang modernong siyensya mogamit sa tanan niining mas advanced nga mga instrumento sa optika. Sama sa Hubble telescope, dili gihapon nato masukod ang hilabihang gidak-on niini. Apan, unsa man ang gibuhat sa Dios alang kanato? Iyang gipadayag nga adunay kalibutan nga sama niini, usa nga iyang giandam alang sa iyang mga anak. Kadtong nagtuo niini modagan sa lumba uban sa kakugi, sama sa gibuhat ni Apostol Pablo. Kung buhi kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, kung mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Human makita ni Pablo ang himaya sa gingharian sa langit, bisan hangtod sa katulong langit. Ang yutan-on nga mga butang sama sa kaminyoon na himo ikaduha na lang kaniya. Ug ang lapad nga kahibalo nga iyang natigom na himo usab nga walay kapuslanan. Bisan kung adunay usa ka tawo nga giila sa tanang katawhan sa kalibutan isip labing bantugan nga tawo nga buhi gikan sa panglantaw sa lapad nga universo. Kini samara sa mga bata nga nagdula og balay-balay ug nagpahayag, Ako usa ka hari. Ako ang labing maayo. Kinahanglan ninyo akong simbahon. Kung tanawon kini sa mga hamtong, dili ba kini hilabihan ka binata? Tungod kay ang gingharian sa langit usa man kakalibutan nga ingon ni ana, unsa may giingon bahin ni adtong dili makapil niini? Unta mas naningkamot pa ako kaniadto. Unta gihuptan nako ang mas dako nga paglaom alang sa langit. Ang tanan siguradong magmahay sa panahon nga ilang gigugol. Pananglitan, ang diametro sa atong solar system, mga 9 ka bilyon ka kilometro. Ug ang diametro sa atong galaxy giingon nga mga 946 ka kwadrilyon ka kilometro. Dili gayud nato matugkad ang ingon ni ana nga numero, kay wala kitay kasinatian aron masukod kini. Makahuna-una lang kita, tingali mo na ka na ang bili. Niini nga sukod, ang kalibutan na himong mas ubos pa kaysa usa ka tipik sa pinong abog. Sa laing pagkasulti, samara nga wala gayud kini maglungtad. Mga igsuon, mauna-una ba ninyo kini? Sa pagkadungog niini, sayon ra ang paguna-una, tingali tinuod nga adunay ingon ni ana nga kalibutan. Apan sa diyang nakita ni Apostol Pablo ang ikatulong langit, hapit siya makuyapan. Abi na ako ang nahibaluan nako nga kalibutan mao ang tanan, apan aduna di ay ingon kalapad o kahalangdon nga kalibutan. Gisaad sa Dios kanato kanang mao nga kalibutan. Tungod niini, unsaon man pagkuha sa mga butang niining kalibutan na ang atong atensyon. Bisan pa kon itugyan nato ang atong kaugalingon sa pagpangita sa mga butang sa kahitasan, ang panahon nga gihatag kanato niining kinabuhi kay kulang. Mao nga nahisulat, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi o kalinaw.
Busa walay mata nga nakakita, walay dalunggan nga nakadungog, ug walay hunahuna nga nakasabot sa giandam sa Dios alang kanato. 듣지도 못하고 마음으로도 우리가 계산할 수 없습니다. Labaw kini sa atong mahunahuna. 우리 은하계 Hunahuna kini. 직경이 Ang atong kaugalingong Milky Way galaxy adunay diametro nga 100,000 ka light year. 우리 은하계 Dili gani nato matugkad ang gilayon paingon sa kinatumyan sa atong kaugalingong galaksiya. Apan kining lapad nga kawanangan walay bili kun itandi sa tibuok universo. 말이죠. Pagkasubo gayud sa Dios kun ang iyang mga anak wala masayod ni ining lapad ug mahimayaon nga kalibutan nga iyang giandam. Ang giandam o gitugyan sa Dios sa iyang mga anak hilabihan ka maanindot ug mahimayaon. Apan dili gani nila kini mahuna-hunaan. Labi na ang pagdamgo niini. Nagunaw na sila. Aduna ako'y gamay nga yuta sa probinsya. Dili ba mas malipayon ako kung dito na lang ako magpuyo? Tungod kay ang ilang mga hunahuna na limitahan lamang ni ining kalibutana. Kulang sila sa konbiksyon bisan pa sa ilang pagtanaw sa mga pulong sa Dios. Bisan pa kung misad ang Dios nga iyang ihatag ang maong mga panalangin kung sila mulihok sumala sa iyang kabubuton, napakya sila sa pagbuhat niini. Mga igsuon, usa sa mga hinungdan nga si Apostol Pablo nahimong usa ka bantugan nga nanguna sa dagan sa ebanghelyo, mao nga sa daklit gipakita sa Dios kaniya ang himaya sa katulong langit. Pagkakita niya niini, hapit siya makuyapan. Tinuod gayud nga giandam sa Dios ang ingon ni ana nga kalibutan alang kanato. Mao kadto ang iyang reaksyon bisan tuod gamay lang nga bahin niini ang iyang nakita kadali. Mga igsuon, usa ka kalibutan ang giandam alang kanato nga dili matugkad sa atong tawhanon nga imahinasyon. Busa bisan sa dihang gipakita kini sa Dios nga Apostol Juan dili niya kini mapahayag sa tawhanon nga mga pulong. Makasulat lamang siya og sama niini, ana ang trono sa Dios uban sa libuan kalibo nga mga anghel sa matag kilid. Ug adlaw ug gabi wala sila muhulong sa pag-ingon, balaan, balaan, balaan. Unsaon man paghulagway ni anang kalibutana, unsaon man pagpangita og mga pulong aron paghulagway niini. Kinahanglan nato pamalandungan pag-ayo kini mga kamatuoran. Kay gihimo kita sa Dios kung kinsa kita karon pinaagi sa iyang balaan nga gugma ug sakripisyo. 오늘의 우리를 있게끔 해주셨으니까 Bisan tuod kamo ug ako, dili takos tungod sa aton nangaging mga sala. 됩니다. Unsa ka kung maguna-una lang kita sa mga butang nga makita dinhi sa kalibutan. Makita lang nato ang balay sa silingan. Bisan kung mobiyahe kita sa sidlakan alang sa pagsubang sa adlaw sa bagong tuig, naglihok-lihok lang gihapon kita sulod sa 12,700 km nga sukod niini planeta, dili ba? Dili lang kining kalibutana ang naglungtad. Kung atong tanaw ng kalibutan gikan sa kawanangan, kita makahuna-una. Nagpuyo di ay ko sa ingon ni anak kagamay nga dapit? Matawag ba gani ka na nga bituon? Mao ka na ang matang sa dapit nga atong gipuy-an. Mao kini ang hinungdan nga nun si Jesus mingon, ang balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Sanglit ang gingharian sa Dios ang kalibutan nga atong pagabalikan, hilabihan ka mahimayaon o katahom, nga dili ka pahayag sa pulong. Unsa may gisulti sa Dios? Bisan pa kung isulti ko kaninyo, dili gayud ninyo kini mahuna-una. Busa ipakita ko kaninyo ang dalan paingon sa gingharian sa langit, mao nga duol kamo o kamo mismo makakita. Dili ba mao kini ang hinungdan nga nung gitungkod sa Dios ang iyang mga balaod aron ipakita kanato ang dalan paingon sa gingharian sa langit? Gisaad sa Dios kanato kining mahimayaon nga kalibutan nga naghatag kanato og mga damgo ug paglaom. Apan kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon kung asa gayud nato gibutang ang atong paglaom. Kasagaran kini usa ka tinuod nga makapasubo nga kamatuoran. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 2 verse 8. Ug walay pangulo ni ining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam kay kun nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug ang wala gayud palandunga sa tawo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. 생각지 못하였다 함과 같으니라. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawa sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawat ang espiritu ni ining kalibutana kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. 알게 하려 하심이라. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios.
Wala nakasabot ni ining kamatuoran, ang mga tao nagtutok lang ni ining kalibutanan, nagunahuna, kung buhaton ko kini makabaton ako og dakong gahom, o kung buhaton ko kana daghang butang ang ako matagamtam. Mao kini ang gipaningkamutan ni Satanas nga mao'y atong tutukan. Gibuhat niya kini aron butahan kita sa mga butang sa langit. Dili ba miani ang Dios aron sa pag-abli sa atong mga mata ngadto sa langit? Ipadayon nato sa verse 14. Ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya. Madasigon kitang nagsangyaw, makugihon nga nagtudlo sa pulong, og timuos nga nagampo. Sa pagkakita niini paagi sa pagkinabuhi ang mga tao sa kalibutan kasagarang moingon. Kanang mga tawhana hingpit na gayod nga nabuang sa ilang simbahan. Mao kini ang hinungdan nga si Apostol Pablo mipahayag. Sa pagkatinuod samtang ako buhi, magkinabuhi ako alang sa Ginoo. Nakita ni Apostol Pablo ang walay katapusang himaya sa ikatulong langit. Siya adunay pananawon nga lahi sa mga tao nga nagpunting lamang sa mga butang niining kalibutana. Busa, wala ba siya magtrabaho nga makugihon og matunod-anon alang sa ebanghelyo sa Dios? Ang mga tao nagpakiluoy kaniya. Kung moadto ka dito, nagulat sila aron dakpon og patyon ka. Busa palihog ayaw pag-adto. Moingon siya, andam ako mabilanggo og bisan patyon pa ako dito sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Jesus. Kini tungod kay nasayod siya sa himaya sa langit. Atong tanawon ang verse 14. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanon pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Mga igsuon, nag-ingon ba nga ang giandam sa Dios alang kanato o mahimong masukod sa tao? Dili nato angay nga kanuna ipakita sa Dios kini mga gagmay panagbingkil nga magtandi sa usag-usa sama sa mga ikon nga nagtigit sa gitas-on. Kung atong tanawon ang universo sumala sa gisulti sa Dios, kita makahimo sa pagkinabuhi niining kalibutan nga andam motugyan ngadto sa uban ug magpaubos sa atong kaugalingon. Dili ba nag-ingon ang Dios nga kun buhaton nato kini iya kitang ipataas inig sulod nato sa langit? Kining tanang mga butang mahimo nato. Kinahanglan kita magkinabuhi nga may pagsabot sa atong kasing-kasing kung asa nahimutang kining kalibutan sulod sa lapad nga universo. Kung magkinabuhi kita niining pagiha, ang kadasig mo silaob. Mao di ay kana ang dapit nga ako antuan sa umaabot. Kinahanglan nato kining masabtan sa usa ka punto. Sama sa unsa ang kalibutan sa Dios? Kini usa ka kalibutan nga dili masukod. Nakasabot ba kamo niini? Busa asa man nato ibutang ang atong paglaom. Dili gayud nato kalimtan nga usa ka mahimayaong kalibutan na nagpaabot ka nato. Alang kang Apostol Pablo ang tanang material nga butang nga iyang gipanag-iya niining kalibutana. Ang iyang kinaadman, ang iyang kahimtang sa katilingban, ang iyang awtoridad, ug ang tanang kalibutanon nga kahibalo nga iyang naangkon, walay bili. Siya nakaamgo. Kining tanan, walay bili at ubangan sa Dios nga nagmando sa tibuok universo. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug ang iyang ulo, kinaiyanhon nga miyoko. Dili ba tungod niini gihalad ni Pablo ang iyang tibuok kinabuhi sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios? Atong tanawon ang 2 Corinthians chapter 12 verse 1. Atong tanawon ang chapter 12 verse 1. Bisag wala ako'y makuha sa pagpasigarbo, magpasigarbo gayud ako. Isugutan ko ang mahitungod sa mga pananawon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. May nailan ako nga usa ka Kristohanon 14 na katuig karon sukad nga gibayaw siya ngadto sa katulong langit. Ambot yung gibayaw bagayod siya o pananawon ba lamang kadto? Ang Dios ray nasayod. Sublion ko, nasayod ako nga kining tawhana gibayaw ngadto sa paraiso. Didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong ug wala itugot nga litukon sa tao. Dili ba tinuod nga human niya makita ang himaya sa katulong langit, makadawat og panalangin, ug mahupay sa Dios. Iyang naamguhan nga adunay kalibutan nga mas dako pa kaysa bisan unsa dinhi sa yuta. Ug busa midagan siya nga makugihon alang ni ana nga gingharian ug sa pagkamatarong niini. Dili kita angay magunahon na nga kining makita nga kalibutan mao na ang tanan. Hinunua,
Kinahanglan natong pamalandungan ang lapad nga kalibutan nga padayag sa Dios kanato. Kinsa ang nagbuhat sa universo ug sa tanang butang niini? Ang Dios. Unya kinsa nagmando sa tanang butang? Ang Dios ang nagmando sa tanang butang. Apan sulod sa kalapad sa iyang pagmando, kining dapita nga atong gitawag og kalibutan. Gamay ra kaayo nga halos sama ra sa wala. Imbis nga maningkamot nga mahimong labing dako niining kalibutana, sugod karong adlaw. Atong usbon ang atong mga hunahuna o kasing-kasing aron kita mahimong labing dako sa gingharian sa Dios. Kung ikaw pagabayawon dinhi sa yuta, ikaw ang maulahi sa gingharian sa langit. Tingali katingad-an kini. Apan tungod kay ang Dios mismo ang nagsaad niini, dili ba angay kitang mutuog mutuman sa iyang pulong? Si Apostol Pablo usab nakaangkon og lalom nga pagkaamgo. Busa siya miingon, wala ako'y laing buot mahibaluan gawas sa sakripisyo ni Kristo sa krus, nga iyang gihimo alang kanako. Si Apostol Pablo dili makalimot sa iyang nakita sa mga gipadayag ug mga pananawon. Atong tanawon ang 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Tungod niini, wala gayud kami kawadig kadasig. Bisay nag-anam nagkahugo ang among lawas. Sa gawas nag-anam nagkahugo ang among lawas. Ang among espiritu. Unsay mahitabo sa atong espiritu? Gilig-on adlaw-adlaw. O kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapos ang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita, kay ang mga butang nga makita dili molungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Bisan dili ninyo kini makita karon, ang mga butang ni anang mahimayaon nga kalibutan tinuod nga walay katapusan, tinuod nga halangdon, ug tinuod nga matahom. Makapasubo nga makita ang mga tawo nga walay alamag niining kamatuoran, nga nagkupot sa mga butang niining kalibutana, ug nagsalikway sa mahimayaon nga mga saad, ug mga panalangin sa Dios nga daw kini walay bili. Mga igsuon, dili gayud nato biyaan ang atong pagtuo. Ang mga pagtulunan ni Amahan ug Inahan gihatag aron paggiya kanato ngadto sa gingharian sa langit. Kaniadto wala pay mga teleskopyo. Sa dihang gisulayan sa mga tawo pagsusi sa universo, ang ilang makita mao lamang ang mga bituon nga makita sa mata. Apan, uban sa pag-uswag sa siyensya karon, atong nadiskubrihan ang tanan nga mga bituon nga naalayo pa sa atong makita. Kung mas daghan ang atong madiskubrihan, mas matingala kita sa hilabihan nga kalapad ug sa walay kinutuban nga kinaiya niini. Nagtuo ako nga ang mga astronomo nga nagtuon sa mga butang sa kalangitan mao gayud ang labing makasinati sa misteryo ug katingalahan sa Dios. Tingali mas makaamgo sila labaw kang bisan kinsa kun unsa kagamay ang atong tawhanon nga paglungtad kun itandi. Mao kana nga dili gayud kita angay nga mahimutang sa dapit din adunay paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Katong nahibalo og nakaamgo niining mga butang nga naglakaw sa dalan sa pagtuo, nga mapugsanon nga nag-uswag matag adlaw. Apan, kun moanhi lang kamo sa simbahan ug motambong sa pagsimba isip na andan, makapasubo gayud kana pag-ayo sa Dios. Tingali siya magunahuna. Bisan unsaon na ako pagsuti kanila, nganong dili man sila makasabot, nganong dili man sila makaamgo sa kamatuoran. Dili gayud kini ikatandi sa adlaw ug sa kalibutan. Apan ang iyang mga anak wala magtan-aw sa langit nun nga mga butang, kundi aning kamot ug nagugol sa ilang panahon sa pag-angkon lamang sa mga butang niining kalibutana. Ang labing mag-uol mao ang atong langit nung Amahan ug langit nung Inahan. Bisan pa nga gipadayag na sa Dios kanato ang tanan nga mga pagtulunan sa Biblia, unsa naman lang kun mapakyas gihapon kita sa pagpamalandong kun para sa unsa kita angay magkinabuhi. Atong susihon kun unsang saad na natala ni Apostol Juan nga gihimo sa Dios alang kanato. Atong ablihan ang Revelation chapter 22 verse 1. Sa Revelation chapter 22 verse 1, kini nag-ingon, gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagapangidlap daw kristal. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi, nga namungag kausa matag bulan ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios ang makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero.
ug simbahon siya sa mga lagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Dito wala nay gabi ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Sa dihang ang Biblia nag-ingon nga maghari ka mo isip mga hari. Gibati ba ninyo nga kana tinuod? Wala gani ako mahimong leader sa akong kaugalingong kasilinganan? Unsaon man ako pagkahimong harianong pari sa gingharian sa langit? Tinuod ba gayud nga ang Dios mohatag kanato sa ingon nga himaya dito sa gingharian sa langit? O gisuti lang ba niya kini nga mga pulong aron sa paghatag kanato og dili klaro nga paglaom? Atong tanaw ng verse 6. Mingon ang anghel kanako, matuod kining mga pulonga o kasaligan. Kinsa ang nagsuti niini nga mga pulong? Ang Dios klaro nga mihatag kanato og usa ka saan. Bisan unsa nga kalisdanan o mga pagsulay ang inyong atubangon dinhi sa kalibutan. Akong katawhan nga anaa sa inyong kasing-kasing ang akong balaod. Ayaw kahadlok sa pagbiay-biay sa mga tao. Ayaw padismaya sa ilang mga pag-insulto. Kaya ang ilang mga pag-insulto pagbiay-biay mawala ra sa humubo nga panahon. Mga igsuon, ang kinabuhi dili taas. Ang atong panahon sa pagkamatinud-anon sa Dios mubo ra. Ug ang panahon niya ang atong mga kaatbang makababag kanato mubo ra usab. Matuod kini mga pulunga o kasaligan ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Mao kini ang gitudlo kanato sa Biblia. Mga igsuon, para sa unsa man kita angay magkinabuhi. Kung kadtong mahimong mga hari sa gingharian sa langit mag-usik sa ilang panahon dinhi sa kalibutan, imbes nga gamiton kini alang sa Dios, unya sila mosinggit sa katapusan. Ginoo, abli ang pultahan alang kanamo. Nakaamgo na ako karon, magkinabuhi na ako nga matarong sugod karon. Ang Dios moingon, wala gayud ako makaila kaninyo. Palayo kamo kanako. Mga igsuon, dili gayud kini angay nga mahitabo kanato. Ayaw gayud kalimti, nga adunay mahimayaong kalibutan nga naghulat kanato. Hangtod sa adlaw nga moabot si Amahan, kupti kining dakong paglaom ug dawata kining dakong damgo uban sa pagtuo. Kung lisod kini ninyo nga mahuna-huna, gidapit ko kamo nga mo online o pangitaon ang gidakon sa universo o celestial bodies. Kining tanan nga impormasyon mo gawas. Giawhag ko kamo sa pagtan-aw niini. Maghuna-huna kamo, tinuod gayod. Kining kalibutan walay bili. Apan mao kini ang dapit din akong gibubo ang akong kasing-kasing o gipuhunan ang tanan. Mianhi ang Dios niining kalibutan aron sa paggiya kanato ngadto sa gingharian sa langit. Nagkinabuhi ba gayud ako sumala sa iyang mga pagtulunan? Dili ba angay nga kita mahimong mga tawo nga mamalandong sa atong kaugalingon matag adlaw? Atong ablihan ang Romans chapter 8 verse 6. Ang paguna-una kanunay sa mga butang nga tawhanon, musangpot sa kamatayon. Busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay maguna-una sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman ini. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanon kinaiya dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanon kinaiya kun dili sa espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios anana sa inyong kasing-kasing. Katong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Magpadayon kita sa verse 12. Tungod ni ana mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kung magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Makigiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. O kay mga anak makita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kiniuban kang Kristo. Kay kung makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Kung inyong pamalandungan ang himaya sa gingharian sa langit, ang inyong mga kasing-kasing dili makapugon sa pagpitik sa kalipay matag adlaw. Unsa may maayo nga nabuhat sa usa ka makasasala nga sama kanako, nga ang Dios nag-andaman og ingon kadako nga kaugmaon. Nag-andam og ingon katalagsaon niya kalibutan. Ug naghatag sa matag adlaw nga puno sa makapatandog nga pagbati ug makapahinam nga pagpaabot. Pagkadako niini nga grasya ug pagkadako niini nga panalangin. Uban niini nga panglanta ug niini nga pagtuo, padayon og pagkinabuhi nga may kadasig. Mugaan ang inyong mga lakang samtang mugawas kamo aron pagsangyaw ug kun moanhi kamo sa simbahan.
Makahukom kamo, kinahanglan ako masutik kining langit nun nga kalibutan niya to sa usa pa ka kalag. 그절로 Dili ba kamo mapugos sa pag-abli sa inyong mga baba? 예. Padayon nato ang verse 18. 말씀 봅시다. Giisip ko nga ang ato mga pag-antos ni ining panahona, dili gayo di katandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. 수 없다다. 뭐 Ang mga pag-antos nga ato magian sa mubong panahon, walay bili kun itandi sa himaya nga moabot. 것을 우리가 알아야 되겠습니다. Mupadayon kita sa verse 24. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom, apan kun makita nato ang atong gilauman, dili ka na nato matawag nga paglaom. Apan kun mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga magpailubon. Kini nagpasabot pag mapailubon o paghulat kadali ug makita ninyo kung unsa ang mahimong resulta. 하나님 Ni ining paagiha, giatagan kita sa Dios ug kamatuoran nga kita iyang mga anak. 또 주셨고 하나님의 거룩하신 Pinaagi sa kasabutan sa pagsaylo. Gihatag niya kanato ang iyang balaan nga unod ug dugo. 언약을 통해서 허락해 주셨고 Siya miingon, kung magpabiling kamo sa bagong kasabutan, ako mahimong inyong Dios ug kamo mahimong akong katawhan. Bisan pa man ang tanang katawan sa kalibutan mo angkon sa Dios nga ilaha, sa katapusan, pangitaon sa Dios kadto na nag-iya sa iyang balaan nga DNA. Dili ba kini nag-ingon nga ang Dios nagbutang og silyo sa atong mga agtang? Siya nahibalo sa tanan. Siyempre, ang atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi dinhi ni ining kalibutan na, importante gayod. Apan, ang pagkinabuhi alang lamang sa karon, nga walay paglaom alang sa umaabot nga langit, o sa gayud kabutang nga makaluluoy. Samtang kita naglantaw sa umaabot, atong buntugon ang tanang kalisdanan ug kasakit karon. 아픔도 우리가 Atong dadon ang daghan pa nga mga kalag ngadto sa paghinulsol, ug dadon sila ngadto sa mga bukton sa langit ng amahan nga si Kristo ang sanghong, ug sa langit ng inahang bagong Jerusalem. Nagampo ako nga sama ka Apostol Pablo kita magdagan paingon sa gingharian sa langit matag adlaw uban sa kasing-kasing nga puno sa malipayon nga pagpaabot. Naglaom nga nakadawat kamo og dakong grasya pinaagi sa mga pulong karong adlaw. Daghang salamat.